Duty, padong na duty. So, wag kita o. Ay isa ka ko sa sakyanan. Mayong buntag, mayong adlaw ka ninyong tanan. Padong na sa duty. Kini ang inyong kabisdak, si Boboy, ang Bisayang baboy. Adere duty ko karon, padong duty. Wa gyud tao mamakitan. Adere, mao ni siya dere. Simple lang tawag ko ano siya, wa gyud tao. Kasada. Padong ko duty. Muna lagi tao. Ano siya? Lagi tao. Ay, sakyanan. Kay curfew pa. Ang tod alas 6. Ya, alas 5:35 pa dire. Sa ganing naka-online ko kuha o kuhan. Kanang move permit ready ma-fine. Sige, buwan ako. Okay, late na. Bye bye.